kita sa light them with my word ang sinugana magpambit sa kinabuhi sa laiko. Ang atong ebanghelyo nga atong panakapitan karon kinutlo sa 1 kapitulo 15 versikulo 1. Namatay good shepherd at tumihagi karon na po. Yun ang ginoo. Ako ang baton or ako ang vine, I am the vine and you are the branches. Ako ang matuod nga balagon, ang akong amahan ang magtutuma. Punusa sa akong sanga dili mamunga, gutlo ni punungan ang matag sanga nga mamunga aron mamunga mas daghan pa. Nahinlo mo sa akong pulong, puyo din ako, o puyo ko din ninyo. Ang sanga na dili makapamunga sa iyang kaugalingon, kinahanglan na magpabilin ni nga kabahin sa malagon. Mausab mo, kinahanglan magpabilin din ni nako. Ako ang balagon o ang kamo ang mga sanga. Kung magpabilin mo nako o ako diha ninyo, mamunga mo daghan. Apan kung mumulag mo, wala mo'y mahimo. Ang dili magpabilin nako, may sama sa sanga nga ilabay o malarag. Ang mga laya isugnod sa kalayo o masunod. Kung magpabilin mo na ako o ang akong pulong diha ninyo, makapangayo mo bisag unsa o madawat mo. Himayaon ang akong amahan kung maako mong mga tinunan sa ato pa kung mamunga mo daghan. Ang ebanghelyo sa ato ang Ginoo. Karon nga balasahon, si Jesus nag-istorya nga siya ang tinuod nga balagon na true vine o kita ang mga sanga. Nayupat ka punto akong ipadangat sa inyo na ang amahan mo gyud ang vine grower or grower sa parasan o siya usa ka mag-uuman. O si Jesus, kaya man ang iyang anak, of course, nagsunod sa amahan, usa po siya ka mag-uuman. O kanana ang katanaw sa parasan. Dahil ikatulong nga punto, ang mga disipulo, kita, mga living disciples, mga present day, nga mga disipulo ni Jesus, kita ang mga sanga. O kang upat ka punto nga akong ipadangat sa inyo, mo, na katong mosunod kang Jesus, ang iyang kinabuhi, dili gayon anugon. Kaya nga naman, mamunga gayon siya o daghan, bunga nga malungtaron, o unsa nga bunga, nga iyang kanana ang gisugo ka nato, mao ang bunga sa kaluwasan sa ato ang kinabuhi. Mato kita sa ebanghelyo. Nahuman naman nato basa ang ebanghelyo ni San Juan kapitulo 15 versikulo 1 hangtod sa 18. Iyon siya sa versikulo 1, ako ang matuod nga balagon, ang akong amahan ang mag-uuma. Ang imahin nga gihisgutan ni Jesus sa balagon, mao gayon ang kaning pinirmaan sa mga Hudyo, sugad pa ang Israel namugna nga ang Israel magod during that time, bisan kang gani, daghan kayong vineyard, daghan kayong mga umahan, no? Nga sa parasan. Na ay religious connotation, na religious relationship, kanini ang mga balagon, kaning mga umahan sa parasan. Ngani si Isaiah, nag-istorya siya diya sa kapitulo 5, versikulo 7, nga ang
balay sa atong Ginoo, the house of Israel is the vineyard of the Lord. Para sa atong Ginoo. Kaya nga naman, pinili man sila kung ng mga katawan sa Ginoo. Sa Jeremiah, Kapitulo 2, versikulo 21, nag-isdot ang Ginoo nga iyang gitamnan ang Israel nga katong mga pinili gayon nga binhi sa kananaang kalasan, no? Sa grapes o sa ubas o kanina balagon or kananaang ubas mo'y simbolo sa Israel as a nation, no? As a nation. O kani usab diha sa balang kasulatan nagpakita nga giunsap sa Ginoo paghatag sa pusong bingay nga ang para sa niya sometimes or most of the time nga nagbunga o kananang pait kay nga mga ubasan, no? Pinili sa katawan sa Ginoo ang Israel, gitagaan niya og mayong binhi sa ubasan, but ang bunga pait. So si Jeremiah sa Israel nagpakita kini sa iyang kanang panangna nga naunsa ba kamo mga Israelites nagka-anam naman o kanang ka-ut-ut ang inyong spirituhano na kinabuhi. Ingon siya nga, I am the true vine. Ingon ang Ginoo, I am the true vine. Ako ang tinuod na kananaang ubas nga balagon. Ngani makita nimo nga daghan kayo ni I am, no? Sa panahon ni Moises nagkikengkwentro siya ni sa ato ang Ginoo dito sa kananaang Holy Mountain, no? Iyon siya sa Ginoo nga kinsa man ka Lord. Iyon siya I am ang Ginoo nga nagistorya sama sa akong istorya kanon ato ni Agi. I am who I am. And then you shall tell the children of Israel, I am has sent me to you. No? Exodus chapter 3, verse 14. Ngani sa atong kahisutan ato ang niyagi ingon siya, I am the good shepherd. I am the good shepherd. No? Good ang iyang istoryahan. Kani siya true vine, no? I am the good shepherd ato niagi. Dayon, I am the light of the world, no? Ato niagi, ato nang i-review, no? Dayon, I am the door. Kung siya ang shepherd, siya ang pultahan. No? Munang nag-isulot siya nga, ako ang pultahan. Meaning, I am the gate to heaven. No? Ako ang gianan. Those who knows my Father knows me. You cannot enter the kingdom of God without me. Sa ito pa, muagi gayod sa iya kay siya man ang pugtahan. And then, later on, yung siya nga, I am the way, the truth, and the life. No? O tanawin mo siya, I am the truth, no? I am the way, I am the life. No? The life, no? I am the life. Kay kanitanan, mo man ni ang ato pag-unan as Kristiyanos, no? Kay siya, good shepherd, siya, including the vine. I am the true vine. Kay kita, sa atong kinabuhi, we are the
branches. Nga naka-attach kita sa kananaan sa ubas. Kaya kung dili kita maka-attach sa ubas, dili kita mamunga. No? So makita nato na diri sa ato ang kananaan sa tawin ato ang diskusyon. Siya nga, that time he said, na I am the true vine. Ako ang tinuod na kanang balagon sa ubas. O ang akong amahan, mao ang kananaan nagpatubo nini ang tag-iya sa parasan ug usa siya ka kanang mag-uuma. So, kung mangutana mo, ang mag-uuma, ano man ang mag-uuma? No? Ano may karakteristik sa mag-uuma? Para makuha na ito ba? Kaya kitang ma-appreciate na ito ang unsa may iyang karakteristik sa mag-uuma. Kung ikaw ang mag-uuma o makita nimo nga siya mag-uuma, ang ganang mag-uuma, makakuha ka pa sa imong abot. Si Edwin, mag-uuma man eh. Si Gingging, mag-uuma. Kamuno pa, tuon. No? So, kung mag-uuma ka, no? Dahil sa imong pagka hardworking, mag-aagawin. May pagka-hardworking, no? Kung mag-uuma ko nung ka, hardworker ka. No? Hardworker na yun. Tuot po na ang amahan, hardworker yun siya. Kaya nga naman, pila ka bisis na niya ang iyahang kanang bitawang initiative nga dag-on yun niya ang iyahang mga katawhan sa Ginoo balik dito sa kinabuhing dayon diha sa paraiso, no? Or diha sa kaluwasan. Kaya nga naman pagkasala ni Adam ug Eva, pila ka initiative sa atong Ginoo. Kung i-consider nato nga kita kanang mga sanga niya, naputol ang sanga, pila ka beses siya nga iyang gitinguhang nga iyang ipabalik ang sanga, maka-attach diha kaniya. Diha sa atong kananaang istorya, no? History sa kaluwasan. Dili na nako kanang hisgutan sa kadaghan. Daghan nga bisis, no? Hardworking yun. Ngani ang iyang kanang plano gayud siya pagka-hardworking iyang ipadala si Jesus para mutubos ka na to. Iyahan ang iyong kabuli mong anak. No? Kaya nga naman, pila ka propita ang ipamatay, porque daghan ayo ang ipamatay ng mga propita na nasugo niya. Hantod nga, kananaan, hantod nga ang iyahang kabuling anak, mo iyang isugo, mo iyang gipatabang diyan sa ato ang kaluwasan. And then, no? He is very patient. Grabe nga pasensyoso ang Ginoo. No? Pero, naman na sa atong pagka-hardworking o pasensyoso, labi na ka mo, nagservisyo man mo sa simbahan. Eh? Na ba yung pag-hardworking? Ha? Ang hardworking na. Pero, pasensyoso. Pinakalang process mo. Oo. Karoon mo ang patient ka po. Labi na si Chris, sayo kayo mo ni sa simbahan, kada hapon makita na ko, practice sila o kana kanta. Pag alas 5, nana, kurang yung mga kauban, ang butang sa orasa, mga po, no? Tubig kayo. So, mag-meeting. Isa kung sa meeting, no? Magsimba. Di ba? Pasensyoso itong Ginoo kay kanunay tagalit. No? Patient. And then kung mag-uuma ka, pasensyoso ka yun. Pasensyoso ka sa imong mga sakop, like imong mga sana si tawin imong bitaw mga sao. Pasensyoso ka sa ilang mga kasaypanan, kay grabe ka naghan na ilang kasaypanan, no? Nakita,
ang Ginoo kita, mga ubas man kita, gitanong sa Ginoo. Pasensyoso ko ang Ginoo gyud sa ato. Pasensyoso ko siya sa kanang iyahang kanang bitaw pag-atiman sa iyang mga tanong nga grabe ang weather condition, sometimes magbagyo. Diba? Magulan ng kusog, mag-init o mayo. No? So yun na ang mag-uuma ko, no? Yun na ang Ginoo. Kung kita, yun na mapunta. Ngayon, no? Ang mag-uuma ko, no? Grabe ang iyong pagtuo. Nga naman, grabe yung luhod na. Pagsugod ng pagtanong, sa di pa galing magtanong, mangita pagkapital, mag-atiman pa sa yuta, mag-ampo na siya. No? Hanto niya, gitanong na niya, mag-ampo na niya, bagyuhan na imo humaya, hulog na natanan. Ulanan o kusog na, anod man na, o magpistihan. So, grabe ka yung pagtuo. So, meaning, ang mag-uuma din, ano na siyang kaampo? No? Kaampo siya sa Ginoo. Grabe niya ampo, grabe niya ang luhod sa Ginoo. Sa pagsugod pa lang sa pagtanong. No? Kaya nga naman, yung reliance, no? On God, grabe ang iyang pagsalig. Diba? Bisang pila pa kapital mo diyan, dili magsumikad ang imong umahan sa imong kapital. Makontrol mo ang weather, makontrol mo ulan, makontrol mo init. No? Makontrol mo pinagis fertilizer o insecticide ang imong tanong, dili. Kaya nga naman, ang Ginoo naghatag tanan sa kondisyon sa pagtanong, labi na sa pagpatubo, sa milagro sa pagpatubo sa imong uma para siya mamunga. Muabot ka na, giatiman kita sa ato ang Ginoo. Kaya siya, mo'y mag-uuma sa parasan. Oh? Ano man? Siya nahibalo. Ang Ginoo nahibalo. Kita mo mismo, ano mga kung natay umahal, ano mga hardworking ka, patient, faith, kung natay reliance sa Ginoo, in the first place, natay kay balo. No? Natay knowledge. Natay knowledge sa imuhang gitanong. Ala kung magtanong kung bayabas nga wagi nuhawa na. Magtanong yun ka atong na kay knowledge. Ang Ginoo na ay knowledge, kasabot kayo sa iyang mga anak. Nakasabot kayo sa ato. Kay kita, iyang creation. Amen? We are after the image of God. Image and likeness of God. Kay kita, iyang mga creation. So, makita nimo nga kanina kanina siya mga simbolik nga iyang ipanghatag nato. Daan na kayo kanina nga simbol na iyang gihatag sa mga Israelites, mga chosen people of God. Ngani chosen people sila ra. Later on si St. Paul siya gyud nag-insist gyud siya nga i-appeal na to mga Gentiles. Muna kita karon na appeal na mga Gentiles mata, no? Dili man ta mga Hudyo, mga Gentiles, no? And then ikaduha nga punto, si Kristo mo ang balagon ug siya pod anak sa farmer. O anak siya sa farmer po siya, no? Makita nato sa versikulo 5, no? Iniya to ang aning gospel na to. Ako ang balagon o kamo ang mga sanga. Kung magpabilin mo nako o ako diha ninyo, mamunga mong daghan. Apan kung mubulag mo, wala mo'y mahimo. Tanawa ha? Tanawa ninyo ha? Ang pala.
Yan mo na. Yan na. Tanawa kayo. Ako ang balagon. Kung sa kono, o kung kamo mga sanga. Mga sanga kono, ingon na siya, magpabilin mo na ako. Kung ako dihat ninyo, magpabilin. Pabilin diha sa ako o ako sa inyo. O mamunga mo o daghan o daghan mubulag wala mo'y mahimo. Magpabilin kamo kanako, kay ako ang tinuod nga balagon, kamo mga sangara, o ako sa inyo, magpabilin mo sa ako, mamunga mo og daghan. Manasahay sa ato ang kinabuhi, bisan kung saan nato ampo, mo madedeseke, nagpabilin maka sa Ginoo. Mo man pangutana. Unsa man day kung magpabilin ka sa Ginoo? Unsa man day ang kuwan nito? Wala na problema na sa mga sanga. O ibutan na to nga wala tay pangutana ang sanga. Unsa man day magpabilin? No? Unsa may buto sa bot nga magpabilin? Ang mga sangako mo magpabilin. No? Magpabilin. Ano sa maday ang mga sama? No? Yun siya sa verse 2. Kung usa ka sanga, dili mamunga. Sanga mo no, dili mamunga. So ni putlon kini o putlon o pulungan putlon kani o pulungan para mamunga ug daghan pa gyud. Dili lang mamunga og pila ka pugbat, daghan. No? So sa may buto sabot. So meaning ang ato ang kanang maayo nga kanang true vine grower, ang atong Ginoo iya day putlon katong ang unfruitful branches nato, katong dili gabunga sa ato ang kaugalingon. Unsa man ang mga unfruitful branches? Wala man magpasabot nga muna ang karasan kung ikaw ni no? Others no? Kung magpasabot na usapan na kasanga, tagang bigay lang sanga. Diba? Kung ang usap ko kaya gamay sanga, tagang magamay na sanga.
Ang gamay ko nga sanga dagan po ng gagmay nga sanga. Ang gagmay nga sanga dagan po na siya nga gagmay nga sanga. Di ba? Iyon siya nga pulungan katong mga walay kana sana wala nga mamunga nga mga sanga. O kung kanina mga sanga ang bunga na diha, asa may pulungan? Atur po na. Gamay nga sanga wala bunga. Daw yung kanitibo nga sanga wala mamunga, pulungan na sa tanan. Diba? Muna yung buto sa bot. Sa ato ang kinabuhi karon, pila man nga mga unfruitful nga mga sangas. Sanga sa kinabuhi. Nga angayan putlong sa inyo. Nga naman, kay balo mo sa kung farmer ka, kay balo ba ka nga kanini ang mga sanga-sanga niya diyan? O gulay bunga? No? Gulay bunga? Kung sa'yo may tapo anak? Kausik-usik lang na sa energy at the same time nutrients sa tanong nga ano sa kasanga walay kapadulngan kay walay bunga. Ga-supply magyapon ang kanang sana kanang ato ang gap-supply gyapon ang stem kani sa pinakami nga nakakuan sa yuta. Nag-supply niya po na siya nutrients o energy o uban pa nga mga supply para iyang buhion ang sanga. Kung pananglitan o wala siya bunga o sa metabo. Muna hinungdan nga pulungan niya ang mga sanga kaya nga naman maapili kaniwang maniwang punuan. Di ba? Maniwang ang punuan niya, puro lang nutrients na yung buta dito sanga nga walay sanga, walay pulos. Tanaw na ko ng kahoy di ako nga walay puro sanga, walay bunga, wala tanan, walay dahon. No? Kung maniwang din siya, wala na yung kasupply dito sa mga sanga. Kung sa'yo may tabok, mamatay, malaya. Ha? Iyahang patyon ang punuan. Na ang Ginoo dili anak man ang Ginoo. Manikamot yun siya nga mabuhi. Kung kamo po mga ginikanan, amahan, anak, nga mga branches, iyalaw man nimo. Iyalaw man nimo nga ikaw mismo na ron ang ginikanan mamatay. No? Muna lang sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon, naakita yung mga branches. No? Wala mo pasabot na kita branch bata sa Ginoo. Huwag magpasabot nga nagpabaya kita hanggang karon. No? But naagay mga branches nato nga gikinahanglan pulungan. Muna po niya sa inyong kananang refleksyon ninyo, inyong bitaw kananang discussion starter. Unsa maning mga gagmay nga mga sanga sa amo ang kinabuhi nga unproductive, walay bunga nga ngayon ang putlon. No? Like for example, ang pagkamaritis ba, mamunga ba na siya? O Diyos nun, nga bunga. Ang pagkananaan, walay pag-atiman sa itong mga bata, labi na kung sila ang istorya ng mga malaway, magtanaw mga malaway nga salita o gas pornography, kung di mo badlungon, mubunga ba na siya o mayo? No? Ang atong kasuko, ang atong pagawalay pasensya, kay kita po sa ato ang paglingon, gisubok po tas Ginoo nga kita, mga parasan, ang atong kinabuhi, ang atong ang pamilya, o kita mga uma. Mag-uuma, gikinahanglan po nato ang pasensya. Pasensya ang kapasensyoso, mo po na ang ato ang sanga.
nga dili mo bunga mo. Imo pag-hot-tempered. Imo mo kapag unfaithful, kulang sa pagtuo. No? Kulang sa pasensya, kulang sa pagtuo. So, kinsa man ang atong dagpanan. Iyon siya nga, magpabilin lagi mo kanako. Ayaw yun mo magbulag kanako. Kung unsa ka to, ang mga sanga ninyo nga dili ang yan sa inyong kinabuhi, kay mo ay nagpaot-ot ka ninyo, magpabilin ka mo, inyong isugid ka na sa ato ang Ginoo. Daghan kayong higayunan inyong buhaton sa inyong prayer life, prayer time, sa inyong adlaw-adlaw na panginabuhi, labi na pagsimba sa Blessed Sacrament o sa Sacrament of Confession, Reconciliation. No? Ug andam kita. Or, dili yun yung pasagdan nga, tagasa, kanana ako sa nang buhaton until such time, mag-umpisal ko, magmaritis ako until next week. Next week pa ko mag-umpisal. Pagka-realize ni mo nga putlo na ni mo ang sanga, putla na. Ay na pag-abot ko sa, ipaabot ba nga mag-umpisal ka? Sa to pa, wanto sa ko ang akong naipusa ko sa kamahan, ang iyang weaknesses is nasa iyang lain, the other girl sa iyang pamilya. Minsan na, umpisal magkusul si Mana, mubisita sa ako, karon hantod sa Domingo. Pwede ba na? Kunya, naibangon siyang asawa nga, uy, naman ay kahilain nga. Wala, kapitinsya na ako. Uday na, mga ina kong pasaylo niya muna yun ako ng bulagan. Pagkataw-taw na nanangin na siya, day, pwede nga mabisita sa ako, isang kaos na lang. Pero mabisita ka man, day na magkakamuan to dito. Siya mananggit lang ko sa iya nga, wala namin. Pwede ba day na, no? So, okay? So, magpabilin, no? Unsa pay lain nga magpabilin ka, no? Kung tan-awin mo sa verse 3, ingon siya na, nahinlo na sila. Nahinlo na. Nahinlo na kumuta. No? Nahinlo mo sa akong pulong. No? Sa pulong ko, no? In His Word. No? Sa pulong ko, no? Nahinlo na ta. Iyon niya. Siya pulungan ta mo, but don't worry. Nahinlo na mo sa ako ang pulong. No? Kana na pulungan ka, but nahinlo na ta sa ato ang pulong, sa iyang pulong. No? Kung mabuta na mo, isa may pulong sa Ginoo. No? Ang pulong sa Ginoo. No? No? Nahinlo na kita sa iyang pulong. Unsa man ay ang pulong sa Ginoo. Mo bitaw na sa ato ang kuan, sa ato ang ganini ang tukod nato nga Bible study. Di ba? Kung katong nakakita sa ato ang video, siya light them with my word. Iwagi sila sa ako ang pulong. No? Makita niyo sa ato ang tema sa ato ang kuan. Iwagi sila sa aking puno. Muna yung pasabot. Muna niya ito ang muto sa kanya itong Bible study. Light them with my word. So,
Unsa man ang pulong? Ang pulong sa Ginoo may promesa. Ang pulong sa Ginoo buhi. Ngani sa John chapter 1 verse 1, ug ang pulong nagpakatao ug nagpuyo dinhi kanako. Mo man ay promise sa ato ang Ginoo. Sa ato ang Ginoo nga iyang ipadala iyang anak. No? Yun siya na nahinlo na kamo sa akong pulong. No? Sa akong pulong, nahinlo na kamo. Nahinlo na. Nahinlo na sa akong pulong. No? By the promise of God to give us Jesus as our Savior, you are already assured nahinlo na kamo. Ang akong promisa, naa na ako nang ipadalat diya sa inyo. Sa ato pa, assured na ta. Kung sa atong buhaton, magpabilin. Kung sa atong buhaton, magpabilin lang sa Ginoo. Magpabilin lang. Dako kayo na yung kahulugan ng magpabilin. Stay in the presence of God. No? Stay in the presence of the Holy Sacrament. Kaya ang sakramento, ang Ginoo presensya niya naaman sa iyang katawan. Stay in His presence. No? Kung makasala ka sa imong isikataw, kung naay imuhang sala nga dako, mo imuhang piborito kayo nga sala, iyon ang Ginoo, magpabilin ka sa ako ang tulong, sa ako ang promisa, nga kung ikaw magpabilin, ako ang sanga. Mamunga ka o daghan, mawala o imong mausap ang imong mga kasalanan. Mamalibot ko sa magpabilin. Magpabilin ka diha sa akong sacrament sa reconciliation. Every time ikaw makasala, magpabilin ka. Dili ka mag-uban-uban dito o sa tawagin ang gitawagin ni imong magsamot ang imong makasasala kay nag-uban-uban ka gihapon. Muna nagdula ka gihapon og kalayo. Kisa ka to magdula sa kalayo, mapaso. Diba? Ma-impyerno. Ayaw na pagdula o kalayo. Ayaw na pagdula sa imong kasalanan. Magpabilin ka sa Ginoo. Kaya ang Ginoo uluwas ka ninyo. O ang imong pagkamakasasala, mabungahon, later on. Kaya nagpabilin man ka sa atong Ginoo. O naa siya'y promisa sa iyang pulong. Ang promise ang pulong, mausap ka. Walay dako nga sala, nga dili mo usap. Amen? Kaya nga man siya ganiha, I am the true vine. O nga siya nga, I am the way, I am the truth, I am the light. Ako ang pamagi sa imong kasalanan para maluwas ka. Ako ang kamatuoran. Ayaw pagtuhuin ang imong kamatuoran nga imong gituan nga muna nga masaya kanang masyadong ang bilib sa sarili ka. Ako na gud ni. Ako na gud ni. Mao ni akong prinsipyo. Asa nimo nakuha ang prinsipyo nimo? Mao ni akong kinabuhi. Ayaw kong buti. Sa akong kinabuhi kay mao ni akong kinabuhi. Na ang Ginoo siya nga, I am the way. I am the resurrection and the life. Ako ang kinabuhi o ako ang kabanhawan sa inyuhang kinabuhi sa katapusan ni kalibutan na. Diha sa adlaw nga paghukom, kamo sa mabanhaw. Mobitaw siya, I am the good shepherd. Bantayan ta niya hantod sa ato ang kabanhawan. No? Si Juan ang nag-assure na to anak na naay kabanhawan sa ato ang kalag. O diha sa kabanhawan, iyang ihatag ang iyang paghukom. Amen? No? Klaro na? Klaro na ang pulong? No? Ang pulong sa Diyos?
Unsay laing sunod. No? Ang dili magpabili nako mahisama sa sanga nga ilabay. Unsa katong dili magpabili atong higutan. Ang dili magpabili. No? Sa nasa verse 60 ha. Ang dili magpabilin nako mahisama sa sanga. Ilabay ko. Ilabay sa asa rabit ilabay? Ilabay o malarag. Malarag, malarag. Ang layak mo, no? Asa pa yun? Isugnod sa kalayo. Sa kalayo. Oo, kamulay mo, kamulay mo husgar na, asa mo pa yun? No? Siyempre, hindi ka magpabilin sa Ginoo kung sa'yo may tabok mo. Ha? Magkanam kang yun ng kapuyos. Walay nutrient, walay spiritual na nutrient sa iyong uglingon. No? Mapalong ang imong hitsura. Madaot ang imong hitsura tungod sa droga, tungod sa inom, tungod sa bisyo. No? Tungod siguro sa kanang way tulog. Dayon, malarag ka. Malarag o malaya. Matay. Pagkamatay, asa ka ngayon. Sugnod ka sa kalayo. Daton ka sa impirno. No? O magpabilin, katapusan niya istorya niya sa Ginoo, no? Kung magpipabilin mo, ingon siya nga, akong pulong. Akong pulong, no? Diha gyud sa inyo asa manibutang diha sa inyong kasing-kasing iyang pulong, no? Pariyato nga akong example sa una nga nagsakay eroplano ang usa ka bata nga nagamay kanon na yung gadula siya ang matchbox. Ang flight stewardess kanon na sulti nga dito pag business class. Pagding ko na diyan grabe ang packet ayon sa US. Adik yun kay dula yun siya lingkod naman mo balik ako lingkod. Ipunta siya badlungon ka mga kayo. Ingon na ng bata yun siya, don't you know? The pilot is my father. Kasalig ko sa ugmayo sa akong amahan. Ayaw pa kanana dili ko makuha mo ka nagsalig ko ayaw. No? Sa akong amahan. Maayon siya ng pilot. Kaya nga naman, ang iyang amahan nagpasalig man sa iya. Nga sa iyang tulong. Ako ang pinaka-the best na pilot. Besang paugon sa nga thunderstorm o air pocket, maayo ko anak mo kana sana mo piloto siya kay maayo ko pilot. Ano nga ako ang amahan mo ang pilot. Kung magpabilin mo nako og ang akong tulong diha ninyo kanimo yung pinaka-importante. Kung magpabilin ko mo, pangayo! Pangayo, Pangayo, no? Hatagan ka. Pangayo ko. No? Kung magpabilin ka mo kanako, o pangayo, mo bisag unsa o makadawat mo. Kaning magpabilin kanang binuusahay ang ikaw nagpabilin mo sa Ginoo pero ako kumatagi kaya nga naman na may pagpabilin mo sa Ginoo na yung gilid niya magustuhan nawa mo makita
ang iyang pagtuo nga nagpabilin ko sa Ginoo, imong kaugalingon nga qualification, qualify ni mo kaugalingon nga okay na ni sa Ginoo, but have you prayed about that? Gampuan pa na ni mo Ginoo nga mo na siya. Yun siya, basin sa imong pagpabilin na dili kagustuhan sa Ginoo. Diba? Huwag na pa kayo mga plano sa Ginoo nga dili mo tutuwan. Mubita na magpabilin, pasinsuso. Ang usa ka uma, mag-uuma nga magpabilin sa Ginoo kung sa iyang quality, ha? Pasinsuso, grabe ang pagtuo, sapat. Katong ganyan istorya na to, grabe ang pagtuo, sapat. Nalimta na. O, yung notes niya king. Huwag ka mag-notes? Ha? Hardworking, no, then kanang pasensyoso, dayon na pagtuo, faith, pagmamahal sa faith, reliance sa Ginoo, nagsalig sa Ginoo, dayon tinos, kay balos siya tungod sa iyang discernment. So muna ang magpabilin sa Ginoo. Kay kung magpabilin ka sa Ginoo pangayo, bisag unsa ihatag, nga naman nagpabilin man ka. Ha? Pangayo kung bisag unsa kay ihatag sa imo. Kaya ba niya? Sayo naman na kayo nga tagaan sa Ginoo, bisag unsa, pagpabilin lang siya sa Ginoo, ihatag sa imo, bisag unsa. Amen. Amen. Diba? Unya, sa verse 8, no? Katapusan. Verse 8. Iyon siya nga, himayaon ang atong amahan kung maayo mong mga tiwunan sa tupad kung mamunga mo daghan. No? Himayaon ko, no? Himayaon ang akong amahan. Kung maako ang mga tinunan. Dayon, ito pa, o mamunga. Mo daghan. Himayaon ang aking amahan, no? Amahan. Kung maako ang mga tinunan o mamunga mong daghan, doon qualification ang eternal life. Yang disgutan ini ang kaluwasan man. No? Yun siya nga, himayaon ang ako ang mga, kung maako ang mga tinunan. Kita, mga tinunan, kung mamunga mong daghan. Ano ba din? Punang naragot karon nga nung nag-iman si ang Ginoo daghan eh. %80 nominal Catholics. No? Grabe kadaghan. Muna sa among sa Christian Life Community namo. Ang amo ang mission. Usa ka mission namo is Daan Church. Kaya nga naman, nagbunyag man ta sa mga katawhan sa Ginoo, mga bata, mga puyupak, mga gagmay. Niya, kinsa may nag-follow up nila sa ilang katikism. Para ko. Nagganyo na ay makatikay si mo niya sa public school. Niya sa high school. Muwato po ka public school na tagaan po ka sa oras po niya tigpangaon.
na di maminaw ang mga bata niya, mga maestra mo. Lakaw lang ang mga maestra, pasagdan na nila ang mga bata. Mas may matong nagkatikay mo na maestra kay Magdukman. Ingnon dahil sa maestra na bidor, ilisod itong nagtabi. O kay na minus sa ilang grado. Hindi, maminaw yung mga bata, purong teacher. Bala ka na dyan, kapilista mo, lakaw sa mo. Ikaw po'y pabantayan ng mga bata nila. So, 80% nominal Catholics, gagnay mga bata, lunyagan, nang dagpo na lang. Yun siya nga, mamunga mong dagpo. Muna na sa ito ang kinabuhi para mamunga kita, kinanglan namin tayo support mo. Diligyan mo silbi o ka ng Lone Ranger Christians. Lone Ranger lang na Christian. Kani, itawag na ito sa Bible study. Muna na yung support mo. When you can, sounding board ba? Magsiring-siring, no? Muna yung support group ni mo o nakapaminaw ka sa ito, pagtulunan. Kisa ka nang maginusara rin ka. So, sa summary, nagisgot tulo, upat ka gananaan, ipamalandungan na ito. Pero, ang amahan di siya ang mag-uuma sa parasan. No? O yang ipadala si Jesus nga yung anak, mag-uuma po sa parasan. But siya man mo ining tubos ka na ito. Munang siya mo ining ako ang maayong kanang balagon sa parasan. Katong na nakasubay ka na ako, nakakunik ka na ako, mao ang akong mga sanga. Alala, yung mga sanga na nako niya, wala man, putol man. Hindi na yung sanga. Ha? Sugnod na. Sugnod, no? Iyon siya nga, katunto ang naka-connect sa ako, mao ang akong mga sanga. Kaya akong mga sanga, mao ang mga disipulo na ako. O, kamo, tanan. Akong modern mga disciples, mo'y ako mga sanga. Kay katong mga sanga nga nakakunik ka na ako, dili ka na sila, kana ang walay pulos ng mga sanga. But mamungag sila kung ang inang bunga daghan. Kung ang ihang kananaan gi-advise sa Ginoo sa ato, magpabilin kita. Kaniya. Kaya ang magpabilin ko, no? Yun siya, sa makausapan, ang magpabilin ko, no? Kananaan, hardworking. Traffic yun panikamot sa iyong pagka-Kristiyanos, pasinsyoso, no? Apila ng pasinsya dito ka nang magulat sa atong asawa ng merkado, dugay kayo magkauli, dugay kayo mag-shopping sa Gaisano, apila na siya, no? Patient ko, no? Sa pagulat, patient sa atong ang dugliyong kinabuhi, pagtuong diya sa atong ang trabaho, no? O pag-ampo, reliance sa Ginoo. Because ang Ginoo nahibalo ka na ito, o kita po nahibalo sa Ginoo. Remember the Good Shepherd? Sa tagoy lang sa Good Shepherd. Sa tagoy lang, kung sa iyang kanta, sa iyalang pag-istorya, nakailan na kita sa Good Shepherd. No? Salamat kayo o may kananabuntag sa tanan. No? Papakan na ito itong gumino. May patong na ito sa ito. Kuhan ako gingon ganihan nga itong discussion starter. Kapag ko nga muna itong discussion starter. Kanos amat nga mahigayon nga nakita na ito itong kagalingon na ay kulang sa atong pagkasanga. Di ba? Sa atong pagkasanga na may dagko nga sanga, dakop na tanga sanga, ba't daghan makaisanga sa ato ang kinabuhi? No?
Sanga sa ato ang temperament, sanga sa ato pagkapasensyoso, sanga sa ato ang kanana mga needs, sanga sa ato ang relasyon sa atong in-laws, sanga relasyon nato sa ato ang mga kauban sa serbisyo, sanga nato ng serbisyo, kakakayo. No? Napay bunga na tanan, o pasig mabungahon ang serbisyo sa mabungahon ang serbisyo sa simbahan, but dili mabungahon ato ang relasyon sa ato ang sikataw. No? Mabungahon ato ang serbisyo sa simbahan, but dili mabungahon ang serbisyo nato sa banang asawa. Something like that. But yun siya mabungahon mo tanan. Kaya kung dili mabungahon ang imuhang kanang sana relasyon sa asawa, putlon kanang sangahan para mamunga. Amen? Kung dili mabungahon ni sa putlon. Ang problema lang ang tanan, dili mabungahon, putlon ang sangahan. Ang tibok sanga ikaw maputol. Alright, kinanglan magpabilin kayo kita. Amen?